Ang kako, kating ka naman makadto, malagaw ka naman. Wala ka gadi mo yan, may kinubraan sa balay de. Gadto mo lang Miss birthday. La, ikaw na bala ugas pinggan to, magadto lang Miss birthday ni Bo. Tama ka gago nga bata. Tamo ang dani bo to bayaw. Damo guro eh. Oops ba? This case in Winta, sumsuman shit. Oops, happy birthday lang dagalibo ah. Eh, dinambal nyo nga regalo ko. Tegin na pasalig nyo pa ko nga regaluan mo ko sapatos, imo yabayo, nga tribal, puta wagi ka mo pulos ya. Sunod ang blaway pa ko di budget. Sunod-sunod man, sunod nga birthday ko guro. Gago na no to siya boy. Ay, Buta. bled ang gago yung bled si. Tara ko ta. Damo ka to bisita nga checks ba na Damo eh, gagawin patigayon ko siya mo boy. iyo tara naman ta. Tala ka tabaw. Kako, kinata pa ka mo kinaulat de. Kako, excited na ako makita si Yabon to. Yahoo! Ah, yeah. What up, ke? What up, boy? Happy birthday, boy. Happy birthday lang dahil ako matulod si mo, bang. Kapteng butilya, bang. Tara ka lang sa likod, bawa. Ready na, bo? Tamo, gali bisita mo Kartihan ba? to karon bang uyab to. Lata lang mis likod to boy. Okay, ah. Tala ka tabo. Tama ka gago, una ka pa sa akol ba? Uy, bilet nga makyari ng gagayaw. Ya, Happy birthday ba? duwa pa akong kasubong gaaw, bilet nga makyaw. Haha, syempre. Oops, sinong pution sa likod mo na agaw. Best friend ko na. Ah, patigayon kasi yung biga. Yes. Oy, gaga, tawag ako. Hi, ako gali si Ibo. Papakaga. 1+1 be. Pili ko mga yun ang number mo ka. Ariyo, tawagi lang ko. Tama ka sa busy yabong na. Yatas daw, agadi mo yabo. Ako to tanin diskarte, kinunahan mo ka ako niya. Yat bilat si nga mak. Mundo hindi ka kabalo mong patigayon. Mabala mo nga birthday ko subong gusto mong pulion. Baka Joke lang gago. ako nung dublanay. Tani matuluan ka lang gago ka. Buhay ng gangsta, buhay ng gangsta.